Asa man gyud ka paingon? Kita target mo karon na. Naragit kita. Oy. Ala! Oy! Baboy! Dili man pwede kay magdiri pag diri man ko dito palayo pud mo gamay kay mapindi man ko ana dili ko kabalos. Apol nagjog ko ha. Diri marama man kay motor sige lang ko kabal. Apol nagjog. Walay pa na. Walay magtago sa ko kanang dul sa kuha dapat kayo. Ina marama kayo. Balos ko sa inyo. Apol lagit. Ina sige na. Ina. Sige na, tago na. One! Walay mo tago sa likod ha. Sa likod, sa kilid. Mo tago ha. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 10! Bantay lang mo sa ako karon. Makita para dito karon. Alak ka! Night chinilas! La. Oh! Asa man ni? Bate! Oy! Bate! Ahak man ni daw. Baboy. Imo dito. Babalos mo marama ko mo. Tago, tingin kita. Wah, bunjo! Dagan lab! Yes! Wait! Marama man na si Bunjo kay dito. Nakita na ako iyang gigunitan akong kamot. Ikaw ni Abal. Dili oy. Ikaw ni Abal oy, marama ko kay ka. Di bahala ka diya. Sige, pindi ka. Kung dili ka mag-abal dili, pabarang kang nanay ba, marama. Pabarang ipatako na. Apol na oy. Apol na oy. Parang ka na. Ginaabal na niya. Sige na, abal na doy. Abal na ba? Tapos na. Marama ka na abal. Abal na dira ba? Abal na. Uda ka na mo. Uda ka na. Tanong magpiyo magpiyo. Anong way makakita away magkita ha. Iyak na dira. Taman pa. Hinaya mo. Iyak na. 1 2 3 4 5 10. Kita niya makita. Tingnan na abon mo ibo. Ay dako man gyud lugar dito. Hira pa dili ta makita. Kita makita. Lagi na. Dito ra mo ba? Di makita mo ko dili nga maklaro lang dili. Batin! Lab. Ala ka, lab. Ikit. Trio. Nakadya ba? Hoy, ano ka? Sino ba? Ganina, di ba ganina naman to? Nabayan pang tayo eh. Na. Pag ito kabayat sa bulkit yung mananabang. May pag-ato itong mga taon, dabangan di ka. Da. Mga naong nga ito, what? Upang tayo kuhan, upay pili, sustik na. Taro ka na ba? Kita. Hindi na, ang sila.
Asa man gyud ka paingon? Ha? Layo naman kitang naabtan. Para gali, palayo ka sa ila, kana makatago ta, way makakita gali, magtago, ba? Ay, tir, sa pinyan tatago tir, pinyan. Na, yung jacket ito. Gagmay pa makay ng pinyan. Dagan sa kay stampay da dapat eh. Ay, kabalo ko, diyan na, sa maisan ta, para way makita, sa maisan. Na, Diyan bago. maisan, oh. Ayun, bago pa po nang isang giyan. Makita na din na. Asa man gyud? Ano lang, ay, sa manggahan na lang, sa manggahan. Na! Way makita, sa manggahan. Nasapon mo kuta ni Tomas dito sa una. Sampan kita dito karon. Ay, tuod ba, si Tomas, tuod ba? Ay! Di, dili na lang dito, ikaw kanina yung sagingan dito, Rio. Ano yung sagingan na lang dito, dili sagingan, diha. Nakay naman naman itong amigo ba, itong si... Si Rian Friends. Oo! Ato, di ba? Sige, slag, ano yung sagingan gali? Di sila makita mas na magtago sila diya. Oo! Dito, dito, sagingan to, sagingan to, Seryo? Ano ba sila? Balik na ko uyab eh. Kit! Asan? Dalawa? Sa gabi naman. Kit! Lo! Yun sa ninyo akong uyab. Amo gikan. Amo na nago, ha? Dili may magsaba, kay imong may makita, kung magsaba, ikaw yung may abal, pagtago ka sa timbalik. Tago.